Kaluoy to ni Lili. Uy. Butas ako dito kaya mahugaw yan. Kaya tilin. Kaya waya iikog pa. Talaga na iikog. Ito na sa CR para limpyo. So, man mo to. Ali. Sige sa tuyok gani ha. Lili, pwede pa siguro na sa maalsahan oy. Lili. Dali Lili. Yawa guys, among iro guys kay nagbati na. Kaanak ko na. Lili. Kapuhin yan dahil ano. Saan sininahan? Tarong pa na. Dito. Lili. Hello guys. Manganak na among Lili guys. Sige na tawag hangos kay kanang kaanak ko na. Gusto nililak. Muna sige guob no. Sige ano ba? Nabantayan dito na ako siya kanina si. Kaningon ka na ba? Ano sa na Lili? Mabuti ingon ko nimo nagunsa Lili ito kung ano na Lili ya. Wa may maghangos ginang iro mi. Say. Ikatuhog na sa. Ambit ba ka ko sa loob? Ako ikatuhog. Ano na bale? Huwag isa ni ko Ne. Minta mga anak. Minta ang mga anak ni June 28. Dungan mita Lili. Lili ang si anak. Anak na Lili na Li. sige na. Kurog-kurog. Gani na gani. Nengon ko. Ano na Lili? Itong siya. Dako ya burot lobot. Buo. Li. Nganak na ka, Li. Sige na, panganak na. Isikurog-kurog. Panganak na, Li. Isikurog-kurog, Li. Kunana. Kunana. Ado ka ospital eh. Sige na, panganak na. Wala nang karton mi din kita na Oo, lang. dahil mo yan. Masita naman na. Hindi nakatarong itong. Utong man siya. Duga lang, gawas. Lulok re. Tabunin na dapat. Tabunin. Alam ka. Concentrate na siya. Baik, jadi tambal gipon ni ay. Tambal sa gipon. Kurang kalau kuda